What's up mga achop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon kung saon nato pagbuhat og logo. Gamit lamang ang atong cellphone. Parehasan niyo. Daghang salamat sa mga nag-subscribe sa akong channel. Ug katong mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga achop ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na. Alright mga achop, ato na ning sugdan ang pagbuhat og logo. I-open nato ang Pixelab nga application. Click nato ning sticker. Tapos pangitaon nato tong blank nga logo. Dara. I-adjust lang nato ang tama-tama lang. Ma-fit sa screen. Click nato ang text. Tapos type nato. Achop. Click lang nato ning font. Tapos mangita ta diri sa baba. Ug achop nga font. Kani. Ibutang nato diri sa tunga. Tapos atong i-bend kay ang iyang design pabawog manggod. Pagkuman nato aning i-copy mga achop. Sampayan nato. Tapos usabon na nato para pareha ang font. Tanga nato Bisaya. Tapos i-bend lang pod gyapon nato. Pabaliktad na pod siya. I-adjust lang nato niyang size kay tako-tako man siya. Dili siya masigo. So atong gamyan lang para ma-fit siya. Pagkahuman mga achop ato ning emerge ang word nga achop Bisaya para maisa na sila. Okay. Tapos tungagan na nato isa ka word sa taas dapit. Type nato ang YouTube. Tapos mangita tag lain nga font. Tapos i-adjust na to ang size. Pagkahuman i-bend po nato ni. Okay. Paghuman butangan nato og subscribe button diri sa baba. Pagamyan lang nato mga chop para masigo siya diri sa baba. I-adjust lang nato. Achop. Ay tapa, i-lock sa nato ni sila kay para dili matandog pag malihok-lihok nato.
So ato ning tanggalon ang lock kaning orange kung ato nga siyang i-edit or natay buhaton. So ato ning butangan og texture iyang font mga chop. Click nato ning texture. Tapos pili nato sa atong gi-download nato. Diri lang sa Google lang ko nag-download aning mga background or mga wallpaper. I-enable nato ang maintain ratio niya. Tapos ang scale i-adjust lang nato mga chop. Kana sa tunga siya. Pagkahuman kaning isa na pod atong butangan og texture. Mo lang gyapon atong buhaton. Kato gyapon atong ibutang para pareha lang sila. At chop. Pagkahuman butangan natong background. Kani i-fit lang nato sa screen mga chop. Pagkahuman ibutang nato siya sa pinaka last nga layer. Pagkahuman mga atchop i-open nato to atong gigamit nga texture sa atong font. I-adjust lang nato para ma-fit siya sa screen. Tapos atong ipapaba sa second to the last nga layer after sa background. Tapos i-merge lang nato ni sila kaning 5 except sa background. So click na nato okay. Pagkahuman i-erase nato ang color. So i-click lang nato ning black at chop. Pagkahuman i-emboss nato. Tapos i-adjust na nato ang light angle. Intensity. Tapos yung ambient light. Adjust po nato ang bevel niya. Pagkahuman ang panglas natong buhaton 3D shape. I-adjust nato ang depth niya mga atchop. Oops, taas ra kayo. Itong pagamyan lang siguro. Mga 3 daw sa ato sa 1 o 3 siguro. Kana bites na. Ingon ana lang pagbuhat og logo mga atchop. Dali ay lang. Unta nagustuhan ninyo ang atong video karon. Palihog po day kog like ug subscribe sa akong channel mga atchop. Daghang salamat.